Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na niya Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Dinah Rose, 34 anyos, minyo og may 5 kabuk anak. Taga Purok, Sunflower, Akmak, Iligan City. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa akong mga gipamati. Aron niyo hisabtan, sugdon ko diha nanganak ko sa ako ikaduhang anak nga napo nakatuig ang nakalabay. Ingon ini ang mga panghitabo. Dinah Rose. Oh, ma, ni ano di ay ka? Oy, magkuha na ko sa inyong labhonon og sa bata. Kumusta naman ang pamati ni mo sa imong lawas? Human ka mga anak, ha? Medyo okay naman ko, ma. Pwede na siguro nga ako na liman labas, ha? Ay, dili sa ha, dili yun. Duha kasi mana ka palang gani kikang nanganak. Ayaw gyud taon pagpabughat-bughat, day. Kay mas mudako pa unya hinon ang atong problema, anak. Nalipay ganitang nakalabang ka na aning pagpanganak ni mos ikaduha. Maong di sa gyud magpabughat-bughat, ha? Pero ma, naikog naman gud ka ay ko nimo gud. Nga ikaw na lang nagsigig panlabas sa among mga labhonon. Naunsa ka baya, ayaw ka ikog. Ugangan man ko nimo. Og di makahimo ang akong anak sa pag-abag-abag ni mo dinhis mga gimbuhaton sa bahay. Kay may trabaho man siya. Maong ako na lang. Ikuga na gyud nako nimo, ma. Oy. Ayaw lagi anang ikog-ikog. Ayaw usa gyud pagtrabaho og mga bugat haro. Ganina? Oh, nang laban na sad sa atong mga bulingon. Nay, kanang gipangayay, di tanan ay. Siya nang labaan na. Dong, paghatag yun yun as mama ha, bisa ginagmay lang. Kay maikog ta. Naghago baya si mama. Na, di na mo dawat eh. O pangganin na mo tunol na ko. Unsa? Unya, imo sang gidawat. Nakasabot ra si mama nato nga bago ka pang nanganak. Dako tagasto. Mao nga mutunol gyud na sa mama nimo nako. Hala ka, John, oy. Nisamot ang akong kaikog ni mama ba? Okay ra lagi na sa mama. Ang tuod. Nya ko'y daang isda. Magtuwa ta. Aron nga makahigop kag sabaw. Di ba tingali kayo bugat ang paglimpyo ini? Sige, okay, oy. Kagaan ra, ana. Dili na makabughat, oy. Ana, sige. Kay may tiwason lang kong panday sa silong. Tinuod da. Labas oroy ning isda nga napalit ni June ay lami gyud ning tuwahon. Dalo! Pantay! Oh! Ala! Ginoo ko! John! Naunsa man mo diha? Ginoo ko! Naunsa man ang akong anak? John! Naunsa mo diha? Kining imong anak ay hapit patumbahi sa haligi nga akong tang ihaligi sa birada sa tong bahay. Nagsamok-samok maguni siya samtang panday ko. Giingnan nga dili mo duol na ako. Samtang nagpanday ko, ni duol gyud. Ginoo ko. Maayo gani kay wa ka man tumbahi. Anak, Dario. Oh. John, kalain. Naunsa ka? May ingon og sa init nga nisaka sa akong tangkugo. Katumpahon ko. Oh, Ginoo ko. Dinaros! Kalus pa niya. Dinaros! Nawak ko kalit sa kalibutan, human ko malubat-lubati sa kalit nga pagsinggit sa akong bana. Unya, may kalit nga murag nisaka sa akong tangkugo, nga murag init kaayo. So kadadto, dali ra kay ko makuyawan og malipong. Kabuhion ako pirmi. Unya, kung mangihi ko, ginagmay ra. Pirming kapoy ang akong lawas. Unya, May hypertension man siguro ka, Dinah Rose. ha? Unsa man na? High blood ka ba? Taas ang imong presyon sa dugo. Nakapabipi na ka? Oh, wa pasad. Hala, sad siya, uy. Kanang imong gibati, sukad pa na sa pagpanganak nimo sa ikaduha. Miabot na lang og 5 imong anak ay. Wa gyud ka pa-check up anang imong BP?
Mahadlo ko Saan sa man? Tingali unyag unsa ning akong sakit. Mahadlo ko nga mahibaw. Uy, day. Mas may nang mahibaw kang daan kung unsa ni imong gibati. Aron maresitahan kag tambal. Aron di na magsigig balik-balik na imong gibati, uy. O kung bation ka nag-ingon ana, may tambal ka na. O kung high blood check ka, mapugnan o niya ang pagtaas ani imong BP kung may tambal ka na nga giminteng og tumar. Uy, mo lagi na. Asulan ko anang tumar-tumar og tambal. Mahadlo ko mo tumar og tambal. Unya, asa may kahadlok, Daybi. Kung simbako mo kalit nagtaas ang imong dugo diha, og di na gyud ka matabang simbako. Magunsa naman yan ng imong mga anak nga mga gagmay pa. Day, Pagpa-check up, uy. Pagpa-BP. Kay duda gyud kong hypertension ang gibati nimo. Og magsige masab ka naglabad ang imong uho. Pasig migraine na. ha? Bitaw day, pabipin na lang ta sa center. Oh, dili lagi ko dyan, uy. Mahadlo ko. Pero mahadlok man ka. May magunsaon ka. Basta, ikaw manggod. Nagsugod ba yan nga ako nervyosa so kad atong kalit kang misinggit og kusog. Di ang hapit matumbahi sa haligi ang atong kamag-uang ang anak. Tay sa ha. Murag sa usa ka psychiatrist di ay ka siguro nga angay mo duol alang nimo. Ha? Ngano sa psychiatrist man? May mga butang kong kahadlukan bisag dili angay nga kahadlukan. Advance ang ako nauna sa mga panghitabo ba. Mao nga bisan og wa pa mahitabo, mubati na ko og kahadlok. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Dali kong mahadlok, magkurog, murag nervyos ba. Tungod ba ni adtong usa ka panghitabo nga kalit misinggit og kusog ang akong bana, kay didto man gyud ni magsugod. Ikaduhang pangutana. Dugay naman tong nahitabo, mga napo na katuig. Nganong dili man ko malimot. Ug unsaon man nga dili na ko mobati og sama ini. Kay hasol na kaayo sa una-una. Ikatulong pangutana. Ang kanunay na kong bation, murag may musaka nga init sa akong tangkugo, nga murag musaka gyud. Dayon malipong ko. Musakit ang akong uo ug mamuypoy ang akong mga kamot. Hypertension ba ni o migraine? Ikaupat o katapusang pangutana. Mahadlo ko nga magpa-check up o magpa-BP. Kay basig unsa ang akong sakit ba? Na ako anang maghuna-huna ko og dautan in advance. Mahadlo ko sa wa pa nahitabo. Naunsa ka di ay ko? Kinahanglan na ka ako magpakita og doktor sa utok. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dinah Rose. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako Dr. Rene Obra magiguban kaniyo karong adlaw. Ako usa ka medical doctor, psychiatrist ug drug addiction specialist, so therefore mutambag ko sa mga problema may tungod sa mga ginadiling drugas, mga behavioral, emotional, psychological problem ug mga medical problem. Bisa kung sa medical problem, dili man ko eksperto, pamaning ka mo tugyog ko nga makahatag kog suggestion tubag sa inyong mga pangutana. Ngadto sa Wamasito, before ko nahimong psychiatrist, dugay kay ko nag-general practice, no? Dugay ko nag-general practice. So, mao na nga, bayon sa ko aning mga medical problem, siyempre. Medical doctor, gug ko. Mga, ano ato kang Dr. Obra, psychiatrist mo na? So, nabuang na ka? Oh, nanipot pasabot mo itong Dr. Rene Obra kay mapakonsulta na buang na ka, no? Kaya kung balikon sa makausap kung ato nang i-follow that wrong line of thinking, ang atong psychiatrist na buang, so kining tanang police, security guard, coast guard, bombero, maestro, maestra, pulos din ni mga buang. Kabaantom ni nako.
usa parehan ako og trabaho, no? So mao na aton nang klarohon na kay stigmatized lagi kong matog psychiatrist kay nabuang na ko no. Sa man na dili na mao. Of course na tay mga pasyente nga naingon ana tungod sa mga ginadiling drugas ug uban pa mga rason. Pero dili tanan, ha? Aghan kayo nang inunta na alay inunta ko usabo na ko yung fine tuning sa imong mga tiyurka sa imong utok, ha? So ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga kanang may atong maputlo ng pagtulunan karong adlaw ato ko ng mga tao nga dili mulingi sa iyang gikanan dili makaabot sa iyang padulngan sa mga mulingi ko ng mga taga-buwak gabuwak gamay sugod sa Southern Leyte ingon Dr. Obra di naman na mo bisita na mo dinhi kanday maayong pagsaulog sa atong kapistahan diha sa Barangay Buwak sa Barangay Suba Concepcion kay pista baya para man kini bagong Leyte para nig buhol nga halos kada adlaw sa bulan sa Mayo na ay nagapista ay mga nagapista bisimistro sa mga taga Mindanao sumao na nga atong sender karong adlaw si Dinah Rose 34 years old daghan ni siya anak 5 ka bukang anak aning Dinah Rose taga Iligan City Purok Sunflower Akmak Iligan City. Musta naman dahil mga Degracia family diya sa Tibanga, Iligan City. Nakanagin ko diha, no? Ay mahinom-dominom ko pagpahulay, pagkamatay ni Dr. Bismindo Boy Degracia, akong suod nga amigo dito sa Manila, taga Iligan City. Pahulay na in town si Dr. Boy Degracia. Ning danha gyud ko. Musta naman dahil mo diha nga Guso family, mga ilang Juan. Sino apelido ni Juan nalimot ko si mga apelido Juan taga Iligan City man ni si Juan no og si sabay mga taga Iligan City nga tong kaila si Juan kay nalimot man ko si Atok ka si mga Atok family dahil sa Iligan City o mga taga Mindanao in general no mga taga Mindanao in general kumusta naman mga amigo na ko mga doktor dahil sa Mindanao si Dondon Tinapay si Renato Diagan si Arthur Sagin musta naman mo diha, no? Dr. Leo Ramirez, Dr. Lino Arangues, pumaylay mga doktor ng mga kaila dahil sa daghan kayo ni sila, no? Mga Dr. Nardisa Cabillo sa Sindangan o nga to ni PJ Obra diya sa Liloy. Dr. Ondo Go, Michelin Go sa Liloy. Musta naman mo diya sa Mindanao. So going back to our sender si Dinah Rose, nga taga Purok Sunflower Akmak Iligan City. Sumasa na bato ito gina sa drama, kuyawan ni si Dinah Rose sa iyang bana kay kusog kuno kay tingog. Mga tao badagko kay tingog. Ako ba na yung nawamaswito ni Dr. Rene Obra, minsan ka Dr. Obra, no, pirmi ng suko. Nga kayo ng suko, dako kay tingog. Mao gini akong sinultihan, di mo pasabot nga suko ko. Usay, malagi ng pinabundak ko gamay. Mao nandito ko sa Manila, ila kong ibuli. Yung akong Tagalog, pinabundak. Ko nga, mao man niya akong sinultihan. Nga manig atong usbon. Manig kamot kong mausap, pero di pasabot nga suko, kay malagi na dako og tingog. Pero kuyawan ni si Dinah Rose sa iyang bana, kay musinggit lagi ko no, musyagit, magkurog na siya, mahadlok kay isog tingali ning bana ni mo Rose no. Ay siguro nagidalhon nimo diha sa mga psychiatrist diha sa Iligan City no. Di ko kay balog sabay nagpractice. I know in Davao daga no. Pero I'm sure na ay nagpractice nga psychiatrist diha sa Iligan City nga mga tagaan ni siya tranquilizer nga makuha ni siya. Mukalma-kalma. Dugay naman kuno kay itong nahitabo, may una nilagi, napo nakatuig na yung labay, pero nganong di man siya malimot, no? Naman kita gitawag og flashback or experiencing signs and symptoms sa mga problema nga medyo kadlukan, nga? Nakuno siya yung mga musukan na kuno siya, magkurog, yung murag magduog-duog, mag-headache, way kusog ang mga muscles. Mga na itong nabati kayo sa drama. Normal naman ko nung ilang blood pressure o
negative na siya sa iyang mga ingon ta mga outlook in life. So ako rin yun yung isgutan ng mga problema ngayon ani. Kaya ako mga pasyente nga ingon ani lagi, mga experience of mga traumatic events. Anxiety in general, natay mga pero natay gitawag og dili na siya na bag-o lang ng classification ani, dili na ni siya mahug sa classification sa anxiety, pero mahug ni siya sa trauma or stress nga inunta related nga problema. And I'm referring to PTSD or post-traumatic stress disorder. Ang severity sa stressor ani sagaran, I do not know kung sa gyud ka severe ning imong problema diha dinaro sa inyo, no? Imong bana isog bang kayo. Consider na mo as beyond normal human experience. Kadlukan yun, no? Like na near death or na mga catastrophe, no? Na mga inunta panghitabo diha nga kadlukan yun kayo, like assault, abuse, ay mga terror, o mga serious events, either man-made or natural catastrophe. Pwede na siya. So, unsa may mga bation sa mga tao nga na ay post-traumatic stress disorder. Ang kani mga tao na hypervigilant, kanang dali bitaw kuyuan, extreme alertness niya, kuyaw niya, mo panic, mukuan, nang ma-out of control ang iyang kahadlok. Of course, it will follow nga di siya maayong makatulog, apektado ang imong tulog, subo na ni murag kasukaon, yung giyon ganina. Murag magduog-duog, labad ang mong ulo, way kusog, mao na ng mga miscellaneous signs and symptoms niya. Maubos ang imong concentration o jumpy ka, mura bag kanabitang dali ka kuyawan, ma-distract, no? Startle respond. Of course, it will follow nga ma-irritable ka kay hindi man na imong usual. Unya na kay guilt feeling about this mga ingon ani. So kini mga traumatic event case to case basis man ni siya. Pindir ba what is traumatic to one person might not be traumatic to another. But kini mga PTSD considering the nature of the stress nga considered akong balikon sa makausap pa beyond normal human experience, dili gyud dingog moingon ka nga anybody nga na maka-experience ani makuyawan gyud, no? So expected na siya. So naani akong balikon na kay mga flashback or mga mamalik ba sa imong panumduman misang dugay na to sa mga yung kanina 10 anyos naman to nitabo pero nganong magbalik-balik man gitawag na namo og flashback or re-experiencing signs and symptoms. Pirmi kang damanon about that kadlukan, mag-nightmares ka, onya you feel sad about it, masuko ka, nganong balik-balik. So, mao na siya ka istorya, no? May mga buhaton na to nga dili ta masakit aning gingan to ga post-traumatic stress disorder. Naman yung mga tambal, mo ning tagaan og mga something nga magakalma nimo. Of course, we do psychotherapy, no? We do psychotherapy kay mao man among gitrain mami along this line to talk to our patients in a way nga ma-relieve siya sa iyang sitwasyon. Na maybe you lack vitamin C or vitamin D. Mga tao nga kulang sa vitamin D o vitamin C are more prone to develop this kind of problem kumpara sa mga healthy nga mga tao. Alright, so inaot nakasabot ka sa akong speaker nimo Dina Rose, no? Dina Rose diya sa Purok Sunflower Akmak Iligan City. Ay, nakaanagi ko ng inyo, no? Gitagaan gali ko ato nila daghang kayong marang o durian sa mga Digrasya family. Maganda ko, lamat kayo. Kasuroy ko ng tungkol sa kanang Maria Cristina Falls. Uda pa yung mga dapat ilain ng mga lugar nga mong gisuruyan. Dan nindot ang lugar sa Iligan. Nagwa naman siguro mag-function ng atong steel or katang atong mga bakal nga factory diya. Paganhan ako, nagwa naman to. Pero anyway, regards niyo tanan diya sa Iligan City. Manginaot ko nga okay na nga itong kinabuhi sa Iligan City of the whole of Mindanao. So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Gikan na mo tanan diri sa Arimen. Kaya nyo makanunayon ng pagpinaw sa among mga radio program. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, Tatak Arimen. Daghang salamat o maayong.